Nagdulot po ng malawak na pinsala ang magnitude 6.9 na lindol na yumanig sa iba't ibang bayan sa Central Visayas Martes ng gabi. Yung epicenter po natin kanina is 17 kilometers north, 73 east of Bogo City. This is in Cebu Province. Lord! Lord, stop! Lord, please! Oh my God, Lord! Lord! Guys, bisan asa ka muling sa Bogo City. Nanihimutang sa amihanang bahin sa Sugbo sa Pilipinas, hulagway sa trahedya ang musugat nimo. Ang halangdong nakbayan nga dunay halos 100,000 ka tawo gikalit og tumba. Uy, kakusog! Yes, kusog! Ayaw mo gawas! Kalma. Pipila ka segundo sa dili pa mag alas 10 sa gabi, Setyembre 30, Jesus, no, oh my God, Lord. Jesus, dili na, ito. Oh, Lord, Jesus, Lord. niigo ang 6.9 magnitude nga linog sa ilawom sa dagat nga maoy sinugdanan sa pagtayog nga duol sa amihanang bahin sa isla. Kakusog! Nabatyagan sab ang pag-uyog sa yuta sa dakong bahin sa nasud. Gikan sa Quezon ug Bicol sa Luzon, hangtod sa Zamboanga ug Mindanao. Apan labing nagrabihan sa pagtayog ang Visayas. Dili na, ito. Balik. Sa Metro Cebu, nilanog ang mga syagit ug hilak sa daan. Nahimong kaluhas sa pagkahadlok ang pagkurat. Dunay lain-laing diskarte ang tanan, hilabi na sa mga nakapuyo o nagtrabaho sa mga tag-as nga building. Lakip ang mga heritage sites sama sa mga simbahan, wa gipili. Apan, ang nahimong ground zero, ang Bogo City ug ang ubang dugol nga lungsod. Ako si Annie Perez, usa ka reporter nga nidako sa amihanang bahin sa Sugbo. Ug makadagang higayon na sab ko nga na-assign nga mag-cover dinhi. Pamilyar sa ako ang Bogo City, Hilom, Mabulukon, Tawhay. Apan karong higayuna, lahi nga dakbayan ang nisugat sa akoa. Mga kapamilya, di nakakaroon no, sa lungsod sa Sugod, so atong naagian ning mga dagkong bato nga nahulog no, nidahili ang yuta tungod sa linog nga nahitabo gabi. Karon padungta sa Bogo City, niya ako sa taon kung unsang padyud kalapad ng epekto ani. Dili bag-o alang sa barangay Pulambato sa Bogo City ang kalamidad. Mga kapamilya, ko ipakita ninyo karon ang usa sa mga bahin dinhi sa dakbayan sa Bogo diin na apektuhan no sa linog nga nahitabo. Natong usang adlaw natumpag yun ning isa ka block sa housing project ining mga Yolanda survivors. So sa atong pagkahinabi sa mga residente dinhi matud nila
dunay mga nakagawas apan na kabsan jud og kinabuhi. Ang 7 sa ilang mga silingan, ang usa ato nila buntis. So anya karon no, padayon pa ang clearing operation, dili pa paduulan, dili sab nga mahimo nga ilhasang paon ng mga gamit kay delikado kini og risgo. Kadaghanan sa mga nagpuyo dinhi, mga survivor sa Super Typhoon Yolanda, nga niigo kanila niadtong 2013. Dinhi sila nauli ining housing project para makasugod og balik sa ilang bag-ong kinabuhi. Apan gukdonon man di ay sila sa trahedya. 7 ang namatay sa ilang lugar, kinihuman natumpag ang di mo menos 5 kabalay. Kaya ang kung nakita ma'am, nag-ana-ana siya tanang balay ma'am, mura-murag wave sa dagat. Di ka makatuo nga, ni-ana lang, ni-ana siya. Nga, gustuhon man nimo nga mugawas, is dili ka dali makagawas ma'am, kay mayanggak pa ka, maligid pa ka, matumba pa ka, mabila pa kasi mong anak, mirahay lagi ma'am. Nga, musira pa gid niyang pultahan dugay ma-update. Apan dili lang sa pulang bato, makit-an ang gikusgon sa linog. Sa kalapad sa kadaot nga iyang gihatag, daw nagbag-o sa mapa ug itsura ang lain-laing mga dapit. Dunay mga balay nga natumpag, mga building na nahulpa ug mga kalsada na nangliki. Usa sa mga importanteng edipisyo nga naguba ato sa 6.9 magnitude nga linog kay ang City Hall sa Bugo. Dinhi uta himo ng mga transaksyon sa gobyerno ngadto sa katawhan. Apan karon, way bisan usang bahin ini ang mahimong magamit tungod sa kalapad nga kadaot nga gida sa linog. Human ang pagtayog, iya og rescue ang otoridad ngadto sa mga natabunan sa linog. Nagkalisod tungod sa kadaghang nangayo og tabang. Og ang oras ang giapas para matultulan ang mga nawala. Ang danguyngoy sa mga nawad-an dungog sa Cebu Provincial Hospital kung asa gidala ang mga namatay sa linog. Lisod ang makit-an nga gilaray ang mga body bag. Apan unsa pa kaha alang sa mga paryente nga gikinahanglang muila sa mga patayng lawas. Dili mahibaw-an kung gusto lang nila makita ang mga dagway sa ilang mga kabanay nga namatay o kaha para dili mawala ang ilang paglaom nga makit-an pa sila nga buhi. Sila'y saho, nisugilon nga uwahi nilang nakauban iyang amahan samtang nagkaon og panihapon. Apan diyang gitayog ang linog, iyang giprotektahan ang iyang kinamanghurang anak sa mga nangatagak. Siya ang nadatugan, luwas ang anak. Sa usa ka pamilok, iya nang ihatod sa uwahing destinasyon ang iyang amahan. Pajud, migikan kami nangaon ato. Pajud to, pagkuan na mo. Pajud po, kalit na lang jud. Last na ko kita sa kupapa, dito po sila sa lamisa. Uli ng paghunong na uli mi. Si Shalamer Inso ni Butyag, na dili niya kauban ang iyahang inahan sa dihang nihitabo ang linog. Kini tungod nagpuyo sila sa lahi nga balay. Silingan na nila ang nagpahibaw nga natrap ang iyang inahan sud sa iyang gipuy-an. Siya ra magulang ko sa ilaha kay natuog na siya ba niya.
kami lain na ba pumibalay. Ya, pag ato na mo siya, nadatugan naman na siya. Kabantay mo ma'am nga na-trap siya. Wala dyan ma'am kay, wala man mi diha sa pag time nga kanang nahitabo ko, wala mi diha sa kanang balay. Ya, ang ako ng mga anak, naglubaan na yung magdagan yan, yung red out. So pag uli ng paghunong na uli mi, nakuha na mi nga nadatugan na siya, ikuha na sa mo ang silingan ba. Sa susamang tambalanan sab, gida ang mga giluwas nga mga buhi o ka mga pasyente nga gikan na sa lain-laing mga lugar nga kinahanglang ibalhin kay napuno na ang pasilidad. No, it's catastrophic yun. Kung sa'yo nahitabo diri karon sa Bugo, no? It's heartbreaking. So, muna akong giingon nga kinahanglan dito prepared meals, diri cook meals, no? Atong kinahanglan diri cook meals. Kung naatay mga private sector, unta, palihuta, pada diri sa Bugo. Kay atong evacuation center pa. Diri karon we are setting up the Joint Operation Center, no? I'll be manning it. It will be a joint operation by the LGU, by the municipality, by the province, and the national agencies. Pandili lang mga taga Bugos City ang nausabang ilang kapalaran tungod sa linog. Sa silingang lungsod nga San Remigio, daghan sab ang nagbangutan. Lakip ini si Jessa Destura nga nawad-an og manghud. Si Jude maoy referee sa Mayor's Cup nga gihimo sa San Remigio Sports Complex. Usa siya sa natagakan dihang nitay-og ang linog. Matod ni Jessa, nabalaka na ang ilang amahan nga wala nakauli si Jude ni atong gabihuna. Hinungdan nga iyang giadto sa sports complex sa sunod nga adlaw. Apan nadangatan nga nadatugan na. Di punta kami doon sa gym na i-blame nila giputos naman na rescue nila dito doon sa loob. Pag abot diri motor po lang lagi patanaw. Among tanaw mo. Hindi kami mapakali ba? Baka kasi yung motor niya nasa labas. Na-trap talaga siya sa doon. Bunso kasi siya namin. Mahilig siya sa sports. Kahit anong advice na patapusin ang pag-aaral. Pero baka talagang yun, mabait. Mabait na kapatid. The challenge there is every time we attempt to extract, gumagalaw yung lupa the aftershocks Of course, we cannot risk also the safety of the responders. So mapuputol naman. Maya-maya, balik naman sa area. Then after that, meron namang tremors. Patay sab ang tulo ka sakop sa Philippine Coast Guard ug usa nga gikan sa Bureau of Fire Protection nga nagduwa og basketball alang sa Mayor's Cup. Sa labing uwahing datos sa gobyerno, di muminos sa 70 na ang nakalas sa linog. Sa inisyal na ihap, 30 sa Bugo, 22 sa San Remigio, 11 sa Medellin, 5 sa Tabugon, samtang tagsa sa Sogod ug Tabuelan. Di bana-bana nga 60,000 ka mga pamilya ang apektado, matod sa datos sa Cebu Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office. Bisan kung daw naanad na ang Pilipinas sa mga kusog nga linog, dili yano ang nahitabo karon sa Cebu. Tuig 2013, dihang niigo sab ang 7.2 magnitude nga linog sa silingang probinsya sa Bohol. Kapin sa 2 ka gatos ang namatay. Sa kakusog sa pagtayog, nabatian sab sa Cebu, diin nahugno ang kampanaryo sa sikat nga Basilica Menore del Santo Niño. Gikan 1885 hangtod 2013, dunay magnitude 5 hangtod sa 7.2 nga linog ang nakaapektar sa Sugbo. Matod sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology, CONFIVOX, daghan na ang mga lugar sa nasud nga nabatyagan ang linog tungod kay mabaw ang pagtayog, na alang sa 5 ka kilometro ang gilawmon sa yuta. Gikan ang linog sa usa ka fault nga wala mo lihok og ingon ini ka kusog, sud sa 400 ka tuig.
yung lakas ng pag-inig, depende rin kung malambot ang lupa. Di ba? Like sa Cebu City, may mga lalambot doon. Kaya, yung mga intensity 7, doon natin nakikita yung mga damages. Yung lumang simbahan ay nadali din. Kasi luma na sila masyado, so dapat nare-reinforce din siya. Kasi wala silang mga reinforcement na huhulog na lang kasi walang mga bakal yan noong unang panahon. So yung sira ay malakas yung lindol at siyempre luma na yung mga ibang mga building at bahay o simbahan. Wala pa'y pangan og database ang PHIVOLCS sa fault nga nilihok. Wa magdugay, natultulan sa PHIVOLCS ang on-land extension. Sumpay sa yuta ang nilihok nga fault sa ilawom sa dagat. Ang bagong pangan nga gihatag sa PHIVOLCS ini, Bogo Bay Fault. Matod sa PHIVOLCS, posibleng muabot ang liki ug kapin sa 1 ka kilometro subay sa ilang inisyal nga pagmapa. Apan ila pang gisuta ang kinatibuk ang gilapdon ni ini. Gisubay na nila ang ubang bahin sa fault hilabi na sa Barangay Dakit. Dinhi nakitaan nga dunay mga balay nga nagpatong mismo sa fault, hinungdan nga dinhing dapita daghang balay ang nangakupog ug nangagusbat. Apan dili lang mga dagkong liki ang nadiskubrihan. Human ang linog, nanggawas sab ang mga sinkhole sa lungsod sa San Remigio. Gibana ba ng 15 ka sinkhole ang nakitaan sa Sitio Sansan, Barangay Manyo? Dunay mga gagmay, dunay duol sa dagat, dunasay dagko kaayo. Gisugilon sa isa ka mangingisda nga si Manolo, nadungog niya ang pagdahili sa yuta nga maoy ni pagguba sa iyang gamay nga bangka. Dako ilang katingalahan nganong nikalit og sulpot ang mga sinkhole sa ilang dapit. Gani tungod sa iyang kahadlok, wa niya kapugni ang makahilak. Istambay mi. Katungod sa mong kadlok kay nangalungag naman din dapit sa mo. Kadlok mi madasilaw na daga kay lungag. Bagong buhay min ma'am. Muting kuya wag inam. Tod karon akong lawas. Kada lingkod akong nagkuyog nga akong lawas. Pahit kay mga mukintang sigla kay salig lang sa Diyos. Kating paitag sa mong kintang sukad. First time, mapit na ko mga stinta na ko kapin. Daghang katalangman na mo nagyan, Yolanda, pertigin paita. Labaw na gini, katalagman na, kawagin na hibaw, ano bulurang bag, di ba? Ang ginoon na lang hibaw sa mo. Kaya, sige lang kapag ko, uyog lang kapag, limuntag kusog-kusog. Muna nga nag-anam, og kao doon ka ng mga kwadlungag. Alang sab sa residente nga si Andres Serafin, mayo na lang nga wa maapil ilang balay sa pagdahili sa yuta. Apan dili malikayan nga makuyawan, ilabi na nga nagbalik-balik gihapon ang mga aftershock. Kung nga may tubig ba? May tubig. Kaduda nga dagat nga lang napos ba langob. Salamat ko, wa naapil ang payag. Apan dili lang balay ang problema. Human nga matay og sa linog, nisunod ang pagkutoy sa tiyan. Sa mga dapit nga labing naapektuhan sa linog ug padayon nga pagtay-og sa kusog nga aftershock. Giisip nga temporaryong pinoy-anan ang mga gipang ugbok nga mga tent ug mga tolda sa daplin sa kalsada. Walay ganahan mo balik sa ilang mga balay. Sa barangay Pulambato, usasab sa mga dili makatulog si Neralyn. Gawas nga duna siya kaugalingong pamilya, maisip nga siya sab ang inahan sa tibuok housing project sa mga nabiktima sa Yolanda ni adtong 2013. Tungod kay siya ang presidente sa ilang asosasyon. Murag kulang jud sa tulog kay ngano? Gamay lang nga ana ma'am, bisag kay kana. Mata rin ka, kaya mo, nibalik na sa ng linog. Makamatay na sa ng linog ka. Mana, masod jud sa imo na.
lisod jud kay ma'am kay way kahigdaan way kapuy-an gid ma'am. Pait jud kayo nami dagang apo. Nisaad ang nasudnong panggobyerno nga motabang sa mga nabiktima sa linog. Ang prioridad ang pagbalik sa kuryente, tubig ug pag-ayo sa mga nagubang building, lakip na ang nag-inusarang tambalanan sa Bugo City. Ang gagawin natin, kukuha tayo ng mga tent na malalaki at itatayo natin, kagaya ng sinabi ko sa ating mga LGU executives, ito yung mga tent ng Red Cross na ginamit nung COVID. At ito ay mabilis itayo at kahit umulan, hindi problema. Minamadali na lang natin ang kanilang magiging kung saan sila para naman may masilungan sila. Apan din nilang ang gobyerno ang nisanong sa gipangayong tabang sa mga taga Cebu. Ang pagtinabangay sa mga Cebuanon makita sa mga lugar sa maini. Kining gym sa Bugo City nagpadayon ang pagdawat sa donasyon ug ang repacking. Nagpamatuod ni nga sa bisan unsang oras andam nga motabang ang mga Cebuanon kay gihatagan nila og bili ang ilang mga kauban labi na katong mga naapektuhan sa linog. Bisan ang mga nalinugan nanikay-sikay sa pag-anhi sa gym aron motabang sa pag-repack. Sama ni Kiani na tinunan sa Cebu City, nilarga siya dayon pagkahibaw nga naa sa Bugo City ang sentro sa linog. Kinisab ang iyahang yutang na tawhan. Na secure naman ako family miss. Daghan kayo og blessings nga niabot sa akong family nga nakaingon ko nga safe from me, nga well provided ra me sa food and drink. So mo na, and in a way thankful ko nga na-helpan me. In a little way, kani akong gibuhat ron. Gamay na jud kani sa mga nabuhat sa uban, pero kahibaw ko nga it goes more if sa pagtabang pa lang sa pag-offer sa akong help and time. Basin kun kapoy, kay sila mismo mga biktima, ilang gihatag ilang tanang kusog, tungod, ug alang sa pagbangon sa ilang dakbayan. Sa laing bahin, doon na say ubang nalinugan, nga gipaagi ang ilang pasalamat sa pagtunol og makaon og mainom ngadto sa mga nagkugi nga moabot sa ilaha ang hinabang. Taas ang kutay sa mga sakyanan nga musud og gawas sa norte. Giantos ang pipila ka oras, ang ilang tanang bitbit paingon ngadto mga hinabang. Ug sa ilang pag-uli, ang kahupay sa ilang kasing-kasing nga nakatabang sila bisag sa ginagmay. Ay gidit sa nawon para ma-gidit sa ilahang mga kaliwat. Kay basin pud mas stock lagi do kay maabot ang mga hinabang. Kay nanginanglan kay sila mga tubig at pagkaon. Mo kami na lang na pagyan. Ang gibaws, mga mensahe sa pasalamat nga gipangsuwat sa mga placard. Sa kinatapusan, mag-atubang pa og daghang pangutana ang mga Cebuano kaysa mga tubag. Apan dunay pulong sa Binisaya taliwa sa daghang pagsuway. Padayon. O tinuod, gitay ugmi, gipahapa ug gipaluhod. Apan padayon. Hangtod sa makabangon, makabarog ug magsugod pag-usab.